ug ang pota. Among Dios ug Amahan ang gigikanan sa among kinabuhi ug sa among walay katapusang paglaom alang sa himaya sa langit. Nagapasalamat kami kanimo pinaagi sa imong mahigugmaong kabuhaton ug walay kinatuban nga grasya kay gibuhat mo kami. Bisan tuod natawo kami nga makasasala ug nahimulag kanimo sukad pa sa sabakan sa among inahan, ipakita nimo ang imong gugma alang sa katawanan pinaagi sa pag-anhi niining kalibutan, pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Gipas-an nimo ang tanan ng among mga sala dito sa krus ug naghalad sa walay katapusang kaluwasan aron kami maluwas. Pasalamaton gayud kami niini nga grasya sukad nga among naamguhan ang imong talagsaong gugma nga gipakita diha sa krus ug ang tinuod nga grasya sa pagtubos nga imong gihatag kanamo sa matag usa nakabaton kami og kaisog sa pagduol kanimo nga gawas nun gikan sa sala. Nagpasalam usab kami kanimo tungod sa pagtugot kanamo nga mas mailhan ka ang dili makita nga Dios sa mas lalom nga paagi nga mosalig kanimo ug nga maglakaw uban kanimo sa among adlaw nga kinabuhi pinaagi sa gahom ug agiya sa Espiritu Santo. Salamat sa pag-uban kanamo human kami giluwas sa paghingpit kanamo sip katawhon sa Dios niining kalibutan nga sama sa kamingawan ug sa paghulma kanamo nga mahimong sandaluhan sa Dios niining dili malikayan nga espiritual nga pag-away karon kay gipaghigayon ang summer retreat alang sa ikalima nga batch. Nagtuo kami nga aniya kauban kanamo ug naglihok diha kanamo. Palihog ubani ang tanang mga igsoon nga naghigusa sa pag-apil niini ubani ang mga pastor nga nagwali sa pulong ug ang tanang mga masig ka magbubuhat nga nagampo ug nagtinabangay uban kanila aron himpit nga matuman ang imong kabubuton ug mapadayag ang grasya sa kaluwasan ngadto sa tanang ana dinhi. Palihog pud ang tanang mga balaan nga nagtigom alang sa Sunday sermon pinaagi sa imong paigo nga grasya ug lig-una ang imong kabubuton diha sa matag usa kanamo. Gitugyan namo kining higayuna gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan ngadto sa grasya o paggiya sa Espiritu Santo. Giampo namo kini uban ang pagpapasalamat pinaagi sa ngalan ni Jesus ang among manluluwas. Amen. Atong ablihan ang Biblia sa Exodo kapitulo 17 versikulo 8 hangtod 14. Ako kining basahon sa Exodus kapitulo 17 sa versikulo 8 hangtod 14. Mianha si Amalek og nakig-away sa Israel didto sa Refidim ug mingon si Moses kang Jose, pagpili gikan kanato og mga tawo og gumala ka makipag-away ka kang Amalek ug mamutindog ako sa tumoy sa mungtod ug ang sungkod sa Dios aniya sa akong kamot. Ug gibuhat ni Jose sumala sa gingon kaniya ni Moses ug nakig-away kang Amalek ug si Moses ug si Aaron ug si Hur nanunga sa tumoy sa bangtod ug nahatabo nga sa gibayaw ni Moses ang iyang kamot bidaog ang Israel. Apan sa gipaubos niya ang iyang kamot bidaog si Amalek. Apan ang mga kamot ni Moses na mabugat ug mikuha sila og usa ka bato ug gibutang kini sa ilalom niya ug milingkod siya sa ibabaw niini ug gisangga ni Aaron ug ni Hur ang iyang mga kamot ang usa sa kaluyo ug ang usa didto sa pikas ug ang iyang mga kamot milig-on hangtod nga misalop ang adlaw ug gilaglag ni Josue si Amalek ug ang iyang katawhanan sa sulab sa pinuti ug si Jehova moingon ka Moses isulat kini nga usa ka handumanan diha sa usa ka basahon ug siblyon mo sa pagsaysay sa mga igdulungog ni Josue nga panason ko gayud ang handumanan ni Amalek sa ilalom sa langit. Ang basahon sa bersikulo 15-16 ug si Moses na pagtindog ug usa ka halaran og iyang tinghalan kini Jehova nisi ug miingon siya, Jehova nanumpa si Jehova adunay pagpakig-away kang Amalek gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Sama sa inyong nahibaluan ang summer retreat kay kasamtangan gipahigayon didto sa Gunjo. Sanglit ang atong senior pastor mauman ang nagwali didto, ako ang mupuli kaniya karong adlaw.
Kanunay na kung ginuhuna ang pagkaimportante inining summer retreat alang sa atong mga kasigsuonan sa personal, nakadawat ako og kaluwasan niadtong 1991 ug halos matag tuig ako nga naga-apil sukad niadto sa matag higayon nga moapil ako. Mubati gayud sa akong kasing-kasing nga kining retreat kay usa ka dili maikalimod nga pagpamatuod nga ang Dios tinuod gayud nga nagauban sa atong iglesia ug sa atong panag-uban. Ang ebidensya sa presensya sa Dios makita dili lamang sa mga pulong o kahibalo kundi pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sumala sa gingon sa 1 Tesalonica Kapitulo 1 versikulo 5, ang tinuod nga buhat sa Espiritu Santo kay mahitabo kundi usab sa gahom ug sa Espiritu Santo ug sa dako nga kasayuran. Kana nga ebidensya mao ang usa ka kalag nga nakadawat sa kaluwasan, midawat sa Dios isip man luluwas ug nakasinati og pagbag-o sa kasing-kasing. Sigurado ako nga nati usab ninyong tanan kini. Bisan pa og lahi ang paagi sa inyong pagkadawat sa kaluwasan. Kung moapil ka mo nga kinasing-kasing sa summer retreat, siguradong makasaksi ka mo sa samang milagrosong buhat nga nahitabo kanako ug nahitabo usab sa uban nga unang higayon nga miapil. Ang summer retreat ana karon sa ikalimang batch mokabot sa 12,012 ka tawo, ang mitambong sa unang batch mga 13,800 sa ikaduha ug mga 12,400 sa ikatulo. Ug sa miaging semana nga inyong gihaguan pag-ayo, ang ikaupat nga batch nga gipahigayon sa atong Soul Center Church nakatala og 9,948 ka mga partisipante. Karon hapit 10,900 ka tawo ang miapil sa ikalimang batch. Sanglit ang kalihukan sa miaging semana gipahigayon man sa mga adlaw nga ting trabaho. Nagtuo ko nga dili sayon alang sa daghang tawo ang pag-apil. Bisan pa niana daghang mga kaigsuonan na nagsakripisyo sa ilang mga schedule aron moabot o moapil sa bulahaton sa Ginoo. O bisan tuod sigurado nga gikapoy ang tanan sa miaging semana sa pagtan-aw nako sa inyong mga nawong karong buntaga. Makita nga puno kamo sa kusog ug kadasig. Ang summer retreat mahimong makakapoy sa lawas apan walay duha-duha nga panahon kini aron makabaton og bag-ong espiritual nga kusog. Kung manghuna-huna ko kabahin sa summer retreat, mahuna-hunaan nako ang Juan Kapitulo 5 ug ang istorya sa kaliguanan sa Betsaida. Dito sa Betsaida ang unang masakiton nga makasulod sa tubig. Human kini matandog mo ang maayo, dili ba? Adunay usa ka tawo dito nga naganto sa sakit sulod sa katluan ug 8 ka tuig nga nagpaabot nga matandog ang tubig. Tungod kay dugay na kaayo siyang masakiton, murag imposible alang kaniya nga mao'y unang makasulod sa tubig. Apan wala siya mawad-an og paglaom ug nagpadayon sa pagpaabot. Ang Dios nga nakahibalo sa tanang butang, direktang miduol kaniya pinaagi kang Hesus ug nang luwas kaniya. Kung kawahin sa buluhaton sa Dios, ang mga hunahuna sama sa lisod kaayo kini karon. Sa akong tan-aw, dili ko makapil o wala ra gihapoy mahitabo kung buhaton ako kini. Mga pananaw lamang kini ni nato isip mga tawo. Nasayod ang Dios sa tanan, sumala sa ingon sa 2 Korinto Kapitulo 8 versikulo 12, kay kung andam nga daan ang kabubuton pag kini sumala sa iyang kahimtang, dili sumala sa dili niya kahimtang. Busa ang angay natong buhaton mao ang paghatag sa atong pinakalabing maayo. Wala pa mahuman ang retreat alang ni adtong dili makapil sa mga adlaw nga ng trabaho. Adunay pag umalabot nga ika-unom ug ikapito sa nga batch nang hinaot ko nga moapil kitang tanan hangtod sa katapusan aron matuman ang inyong mahinundangong mga hangyo sa pag-ampo alang niining tuig iga. Karong adlaw ganahan kong ipaambit ang usa ka mensahe nga gibase sa Exodus Kapitulo 7 versikulo 8 hangtod 16 nga nag-ulahong Jehovah Nisi. Ang Jehovah Nisi nagpasabot nga ang Ginoo mao ang akong bandila. Kini nga termino nagpasabot sa bandila sa usa ka kasundaluhonan nga nagabuhat kanahan kung mugahin kita og mubo nga panahon sa fellowship nga adunay niining tema ang Ginoo mao ang atong bandila. Sa Biblia, ang ngalan sa Dios gipadayag sa nagkalaing-laing mga forma. Ang iyang ngalan nagrepresentar sa iyang walaan nga kinaiya. Kung kinsa ang Dios,
sapagkat tinuod kita nga mga tawo adunay mga limitasyon. Makasabot lamang kita sa mga butang nga makita sa atong mga mata. Tungod niini lisod kaayo alang kanato ang himpit nga pagsabot sa pulong sa Dios sa walay katapusang mga langit ug sa balaan nga kinaiya sa Dios. Una-una ang usa ka humilgas nga naningkamot nga makasabot kabahin sa usa ka elepante. Alang sa humilgas ang elepante labihan kadako. Usa ka nalang nga lahi kaayo sa bisan unsa nga nakita na niini kaadto. Busa bisan pa og nagtindog kini mismo sa tubangan sa elepante, dili gihapon kini makaila niini. Magpadayon gihapon kini sa pagpangita ug pagpangutana asa man ang elepante. Apan ang usa ka humilgas nga adunay kahibalo kadto nga nakasabot na kung unsa ang elepante. Makaduol sa ilang humilgas ug makapa-nit-aw niini mahimo kining moingon. Wala pa nimo masabti kung usa ang elepante. Gisulayan nako kini pagtuon ug ang nakita nga ang hingpit nga pagkasabot sa elepante labilhan kalisod. Mahimong moingon kini ang tiil sa elepante sama sa usa ka dako kaayong haligi. Lahi ra kaayo sa atong mga tiil nga nipis. Ihulagway niini kung usa gayud ka baga ang maong tiil ug ang likod niini sama sa usa ka lapad nga yuta bisan unsa pa kalayo ang imong lakwon dili gayud nimo makita ang tumoy niini. Ang humilgas mahimong motubag. Wow, tinuod ba di ay nga adunay ingon niya na nga hayop? Oo, tinuod ka na. Ug ang mga dalunggan niini sama sa mga pamaypay nga nagakaway-kaway. Ano na ba kini nga dalunggan? Oo, kita adunay mga antena. Lamang apan ang mga elepante adunay mga dalunggan. Ang labing talagsaon nga bahin niini maong sungo. Daghang kaayo silang mahimo gamit niini. Maminaw sa mga tingig, musuyop og tubig aron iwisik, mapadayag sa mga pagbati ug mubuhat sa nagkalaing-laing mga butang. Tingali dili dayon hingpit nga masabtan sa gamayng hulmigas ang kinatibok ang hulagway sa usa ka elepante apan makasabot kini sa matag bahin niini. Gingon sa Job kapitulo 11 bersikulo 7 hangtod 9, makakaplag ka ba sa Dios pinaagi sa pagpangita? Makakabuot ka ba sa panghangpit sa mga kagahom? Sama sa gitason sa kalangitan, unsa ang arang mong mahimo? Labing halalom ka sa syul, unsa ang arang mong kahibalonan? Ang inggidak-on labing dako kaysa kalibutan, ug labing halapad kaysa dagatan. Ang Dios labaw pa sa atong imahinasyon, mao kana ang hinungdan nga atong gitun-an ang iyang balaan nga kinaiya sa hinay-hinay, pinaagi sa iyang mga pulong. Sa sinungdan makabot kita sa pahiunas nga pagsabot kabahin sa kinaiya sa Dios. Pinaagi sa Bible siyem lagmit daghan kaninyo ang nakakaton kabahin sa walo ka importante mga kinaiya katong mga kadawat o kaluwasan ato sa Samerte tingali naglisod pa sa pagpasabot niini sa klaro. Apan ang konsepto nga siya ang Dios sa Biblia nagamot na sa inyong mga kasing-kasing ang pagbaton ni aning konsepto sa imong kasing-kasing kana ang pagtuo. Nagaingon sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 1, karon ang pagtuo mao ang katinuonan sa mga butang nga ginapaabot. Ang kasayuran mahitungod sa mga butang nga dili makita. Ang usa ka tawo nga adunay kasinatian niini kay makahimo sa pagpasabot niini pinaagi sa maong pagtuo. Busa ang unang butang mahitungod sa Dios sa Biblia ug mao kini ang atong giingon mahitungod niini sa Bible Seminar. Mao nga siya ang Dios sa kamatuoran. Nagaingon sa Jeremias kapitulo 10 bersikulo 10, apan si Jehova mao matuod nga Dios. Siya ang tinuod nga Dios dili piki nga Dios sa reliyon. Sa una natong pagpakita sa Biblia, kinahanglan natong hinumduman nga kining Biblia mao ang kamatuoran. Ang tanang mga kapatgulunan nga iya sa kalibutan religyoso ug ang tanang kinabuhi sa mga tawo nabitag na trab sulod sa reliyon. Ang pag-ingon sa usa ka tawo nga wala siya reliyon, usa ka ba ang tanang tawo na adunay kaugalingong mga prinsipyo ug mga hunahuna nga ilang gikuptan sa ilang kaugalingong paagi. Unsay samtang nagkinabuhi ako makahunahon ako, walay bisan unsang binuhat nga mas komplikado pa kaysa tao. Anong dili man mahimong usa ang mga hunahuna sa mga tao. Gihunahon ako kini pag-ayo, pag-uhay lang nakabatik og pagkadismaya og ng mga tanan pagani ko sa uyay. Oy dili ba nga ni adunay ka-access sa labanan kadaghan nga data? Busa mas daghan gayud pag nahibal-an kaysa kanako. May tungod sa kinabuhi sa tao. Nganong dili man mahimong usa ang mga tao. Gihatagan ako niini og taas kaayong pagpasabot apan adunay usa ka punto nga nakapatandog kanako ang mga tao nagkinabuhi nga nabitag o natrap sa pundasyon ug sa kalibutan nga ilang gihimo alang sa ilang kaugalingon. Nahigot sila sa ilang mga kahigikanan sa mga prinsipyo nga ilang nakat-on ug sa palibot din. Sila nakadako sa pagkatinuod mao kana ang ilang relihiyon. Ang pagsunod sa maong mga pagtulunan ang mga tao na kinabuhi nga wala mahibalo sa kamatuoran impik nga walay kahibalon sa mga toran. Mao nga nabitag sila ni relihiyon sa tibok nilang kinabuhi. Bisan kung malungog sila nila ang kamatuoran, mangunaw na sila. Tingali sa mao gayud ug maminaw sila nga walay interes
Apan samtang nakakulong sila sulod sa ilang kaugalingong mga reliyon, daghan kanila sa katapusan mamatay nga wala gayud hingpit nga nakaila sa kamatuoran. Alang ni adtong bag-o pa nakadungog sa pulong ug sa ebanghelyo, kinahanglan ninyong pamalungdungan kung gidawat ba ninyo kining Biblia isip hingpit nga kamatuoran o giisip lamang ninyo kini nga laing bahin sa usa ka reliyon nga gitawag sa Kristiyano. Ang kamatuoran langkob sa mga prinsipyo, ang kamatuoran usa ka butang nga kinahanglan mailbahan. Kini kahibalo dili lamang buta nga pagatuo. Giingon sa uban Kapitulo 8:32, ug kamo nakaila sa kamatuoran ug ang kamatuoran magaluwas kaninyo sa ilang bahin ang reliyon kay mahitungod sa pagtuo sa simpleng pagkasulti. Kung dili kamo mutuo sa usa ka reliyon, kutob lamang diha bisan unsa pa kadaghan ang pagsulay sa usa ka tawo sa pagpasabot sa iyang mga prinsipyo ngadto sa iyang anak. Mahimo moingon ang anak, "Papa, murag imong opinyon raman kana." Tingali nakatabang ka na sa inyong panahon, apan dili ka na magamit ka na sa dihang bata pa ako. Nagtuo nga ang Confucianism mao ang hingpit nga kamatuoran. Sa una nagtuo usab ako nga ang hinungdan nganong natawo ako og nag-eskwela mao kini natawo kini ining yuta nga adunay magsisayang misyon alang sa pagbag-o sa nasod. Ang busa natawo ako nga adunay dako magsisayang misyon. Kanunay gisulti sa akong lolo ang Character of National Education ug iyang gitudlo usab kini kanako. Apan sa ulay diyang gibalikan nako kini, namuguhan nako nga wala kini pulos. Kung ang tanan na tawo ang adunay magsisayang misyon alang sa pagpahuli sa nasod, nagsulod sa 8,000 katuig sa kasaysayan ang mga matag nasod nga napuan kanunay maningkapot nga makabawi ang ilang kagawason alang sa pagbangon o pagpahihuli ug moingon nila kini nga ang kalibutan mahimong hingpit nga walay katapusang kagubot. Busa nakahuna-huna ako sa akong hunahuna dili kini husto ang pagkinabuhi sa susam sayop nga mga pagtulunan kaysa pagkatinuod mao ang kahulungan nga sa nabitag o natrap sulod sa usa ka relihiyon. Apan ana ang kamatuoran bisan motuo kamo niini o dili, kinahanglan ninyong mahibalo niini kay kun dili kamo nagihapon ang magpabilin sa pagkadismaya ug kun isalakway ninyo kini kamo nagihapon ang mamantos tungod dinhi. Ang kamatuoran gihatag nga patas ngadto sa matag usa. Busa kinahanglan natong mahibalan kining kamatuoran ug kamo makaila sa kamatuoran ug ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Ang tin-aw nga mga kamatuoran gipayo sa Biblia ug samtang hinahinay naton nakatunan kini madungog nato ang ebanghelyo. Busa ang Dios sa Biblia mao lamang usa tinuod nga Dios. Ikaduha, ang Dios sa Biblia mao ang Dios nga milalang sa kalangitan ug sa tanang mga butang. Siya mao ang tinuod nga Dios sa nagaingon sa Jeremias Kapitulo 10:11, ang mga Dios nga wala magbuhat sa kalangitan ug yuta kini mimahangnaw gikan sa yuta o gikan sa ilalim sa kalangitan. Ang tanang laing mga Diyos niining kalibutan na peke. Adunay ba'y laing Diyos sa ubang mga relihiyon nga milalang sa langit ug sa yuta? Asa man ang ebidensya? Ang tinuod nga magbubuhat kinahanglan makahatag og ebidensya ug siya nga milalang sa tanang mga butang dili gayud muhutdan og ebidensya. Ang tagdisenyo sa usa ka building makahimo sa pagpasabot sa tanan niyang gidisenyo. Makagamit siya sa tukmang mga teknikal nga pulong, tigdanaw nga paghisupot sa floor area ratio, building coverage ratio ug uban pa. Kinahanglan niya mapasabot kung asa ang mga haligi, ang pundasyon ug kung asa nga direksyon kini nagatabang. Kini mao ang mga sukarang butang alang sa tigdisenyo. Sa Biblia, ang Dios nagpasabot sa tanan kung giunsa paglalang kining universe, kung giunsa kini pagdisenyo, nganong kini gilalang ug nganong gilalang ang mga tawo. Ang Dios sa Biblia mao ang tinuod ug nag-insyonarang Dios. Siya ang magpabuhat labaw pa ini. Ang Dios sa Biblia mao ang nagsugod sa kasaysayan. Gusto man nato kini o dili, adunay kitay tawhanong mga amahan ug adunay kitay mga kagikanan diin kita nagikan. Ang Dios mao ang aman sa tanang espiritu ug mga milalang kanato. Dapat natong maila ang Dios ang naghitabo sa tanaman sa Eden, tinuod nga nahimutang sa rehiyon nga karon mao ang Persian Gulf ug ang kasaysayan sa katawhan nagpadayon gikan didto hangtod karon. Dili ka na mahimong isalikway. Ingon usab ang Dios sa Biblia, daan ng misulti mahitungod sa moabot og gituman gini pinaagi sa kasaysayan. Siya ang makagagahom nga Ginoo sa kasaysayan. Nagaingon sa Ezekiel Kapitulo 36, ako si Jehovah namulong niini og magabuhi makabuhat niini. Giingon pud sa Isaías Kapitulo 46 nga nagpasundayag sa katapusan gikan sa sinugdan o gikan sa karaang mga panahon mga butang nga wala pa mahimo bisan unsa ang iyang gisulti sigurado nga iyang pagatumanon. Dugang pa ini ang Dios sa Biblia mausab ang maghukom kanato. Importante kini ang hinungdan nganong kinahanglan kita makinabuhi sa ustong pagi kay tungod adunay paghukom human sa kamatayon. Nagaingon ang mga tagara Kapitulo 4:11, kanako mga piko ang tanang tuhod o ang tanang dila magasugid sa Dios. Adunay paghukom sa maayos na dautan. Ang tanang katawhang gitakdan
nga moadto sa impyerno tungod sa paghukom sa sala, apan tiwala kanato ang mga naluwas mubarag atubangan sa gitawag sa ikalawang taga-Korinto 5 nga nahukmanan sa Berma. Ang hukmanan sa ni Kristo din hiyatag ang mga ganti ang mga tag-usab paghahukman sumala sa maayo ug daotan. Nagaingon sa Santiago 4:12, usa lamang ang maghahatag sa kasuguan ug ang paghukom nga mao siya ang makaluwas sa makakalag. Ang paghukom mahitabo sa atubangan sa Dios mo nga kinahanglan kita makinabuhi sa husto. Sa wala pa kita maluwas, gisan tabi una nato kadyot ang bahin sa mga ganti. Nagantos kita tungod sa kapalaran nga wala tay laing mahimo gawa sa pag-adto sa impyerno. Dili ba? Alang kanato gipadala sa Dios si Hesus Kristo, Emmanuel ang Dios kauban nato. Nagaing sa Mateo kapitulo 1:23, Emmanuel nga hubaron ang Dios kauban nato. Siya mao si Hesus Kristo 2,000 ka tuig ang milabay gitubos niya kita og gitumon ang walay katapusang pagtubos dito sa krus nga nahuman ang dalan alang sa tibuok katapon aron makasulod sa langit. Kinahanglan natong mailhan kining Dios sa kaluwasan. Mao kini ang ebanghelyo, ang maayong balita nga nagpahayag sa Dios sa kaluwasan. Tinuod gayud nga usa kini ka makanindot nga balita. Sa katapusan, ang Dios sa Biblia mo ang Dios sa kinabuhi sama sa gisulat sa unang Juan chapter ang gihatag sa Dios kanato ang kinabuhing walay katapusan. Diya sa iyang kinabuhi. Ang unang Juan kapitulo 1 sa bersikulo 1 hanggang 2 nagaingon kiniadto sukad sa sinungdan ang maong kinungdan ang among hingkit sa among mga mata ang among nasud-ang ug nahikap sa among mga kamot hangtod sa pulong sa kinabuhi kay ang kinabuhi na padayag ug nakita namo ug ginapamatuod-an namo ug ginamantala namo kaninyo ang kinabuhi nga walay katapusan nga didto kauban sa amahan ang ginapadayag kanamo. Si Jesu-Kristo mao ang kapulong sa kinabuhi ug ang walay katapusang Dios. Nagaingon sa Juan kapitulo 5 bersikulo 24, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya. Nagsugo kanako may kinabuhi nga walay katapusan ug dili paggahukom sa silot kun dili miagi hagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sa pagtan-aw nato niining tanan makaamgo kita gihatag usab sa Dios kanako ang iyang kinabuhing walay katapusan. Bisang wala akong gibuhat ug namati lamang sa pulong, nakaila ako sa sulod ni anang pulongan sa Dios nga nagluwas kanako ug nahigugma kanako. Mao kini ang hugma sa Dios. Ang hinungdan niining tanan kay mao ang iyang gugma. Giingon sa unang Juan kapitulo 4:16 ug kita nakaila ug moito sa gugma sa Dios alang kanato. Ang Dios mao ang gugma. Sa dihang mongdul kita sa pagkaila sa Dios nga gugma sa katapusang musulod sa atong mga kasing-kasing ang dakong kahupay og kalinaw dili man walay pulos ang akong gisulti. Sakto ba? Ang bisang kinsa nga wala makasabot niini kinahanglan nga magdali sa pag-api sa summer retreat. Pinaagi sa retreat bisabtan nato kining mga kamatuoran og makabaton sa kasigurahan sa kaluwasan. Apan dili pa dinhi matapos ang bilad. Dili lamang nagpayag sa proseso sa atong pagpakikita sa Dios. Gipayag usab niini kung unsa ang mahitabo samtang nagalakaw kita ug nagapabilin uban kaniya. Sama kini sa usa ka hulmigas nga human sa una nga mahibalo sa pisikal nga mga kinaiya sa usa ka elepante. Nanguna-huna, mao di ay kini ang itsura sa usa ka elepante. Apan dili kana mao ang tanan, dili ba? Kana mao lamang ang panggawas nga dagway. Karon kinahanglan natong mahilbalan ang suludnong mga kinaiya sa elepante. Unsa ang iyang personalidad, unsay iyang gusto ug dili gusto. Ug unsay kahulugan niini alang kanako. Sa samang paagi human maluwas kinahanglan nga padayon natong mailhan ang banal nga kinaiya pagka Dios sa Dios. Padayon nga gipadayag sa tibuok Biblia ang banal nga kinaiya pagka Dios sa Dios. Busa pinagi sa proseso sa paglakaw uban sa Dios sa mga katigulangan sa pagtuo makita nato ang ingon niini nga mga aspeto tulad sa Dios nung kinaiya sa Dios. Ingon nga usa ka pananglitan niini adunay isa ka ngalan sa Dios nga gipadayag kanato sa atong katigulungan sa pagtuo ni Abraham nagpadayag kanato pinaagi sa iyang personal nga kasinatian nakadungog na kamo sa Jehovah Jireh dili ba kun wala pa kamo nakahibalo na ining mahimo ninyong sungdan ang pagkat-on may tungod niini sukad karon sama sa gipakita si Genesis kapitulo 22 ang Ginoo mao ang magtagana ang Dios sa Biblia mao ang nag-una kanato siya usab ang anaa sa atong unan sa atong mga kinabuhi tinud ba kini? Oo, kung tinud nga nasabtan ninyo nga ang Dios mao Yahweh Jireh, dili na kinahanglan nga mahadlok kamo sa dalan nga inyong padulungan. Sa mga awit, igapahamatngod ko kanimo og igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong paggalaktan sa ibabaw nimo igatuktok ko ang akong mga mata sa pagtambag kanimo. Mingon siya nga ang iyang gipahibalo itudlo og iyahan kita siya
ang nag-una kanato. Labaw pa ini, usa ka propeta sa pagtuo sa mga David ang nagtudlo kanato. Mahitungod kay Jehova Ruhi ang Dios mao ang akong magbalantay sa mga sa naisulat sa mga awit 23. Uno, si Jehova mao ang akong magabalantay, walay magkulang kanako. Dili lamang siya ang nag-una sa atong dalan, kundi iyang iyahan kita sa tanan pagiya. Siya nagpagahigda kanako sa mga sisibalan nga malunhaw. Bisan magalaw ako lata sa walog sa landog sa kamatayon, ako walay kahadlok sa bisan unsa nga daotan. Kay ikaw nagauban kanako. Ginahumangtan niya ako sa mga dalan pagkamatarong tungod sa iyang ngalan hantod sa katapusan. Mao kini ang Jehova Ruhi nasabtan kini ni David ug ang iyang pagtuo tinuod nga nahimdan isip usa sa labing dako nga pagtuo sa Biblia. Tungod kay kini mao ang kamatuoran. Busa kung nahibalo ka nga ikaw usa ka karnero ug ang Ginoo mao ang imong magbalantay tinuod nga dili ka makulang nganuman nga makinabuhi ka sa usa ka lisod ug komplikadong kinabuhi isip usa ka tawo nga naluwas ngano nga walay kalinaw sa imong kasing-kasing. Tungod kay wala mo maili ang Dios isip ni Jehova Ruhi ang tinuod nga nailhan mo siya dili gayud kini mahitabo ug ang Dios sa Biblia mao si Jehova Nisi. Sama sa tema sa sermon karon, ang Dios mao ang akong bandila. Aron masabtan ang Jehova Nisi sama sa bersikulo nga atong gibasa, kinahanglan ninyong masabtan nga ang kalibutan usa ka dapit sa gubat. Human maluwas unsaon nato isip nga Kristohanon pagtan-aw niini nga kalibutan. Kinahanglan nato kining tan-awon gikan sa duha ka pananaw. Una, kini ang kalibutan usa ka eskwela alang kanato aron ang mga Kristohanong mahimong hingpit usa kini sa eskwela. Ikalawang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16-17, ang tibok na kasulatan gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa patudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamatarong aron ang tawo sa Dios mamangpit nga maandam sa pagbugos alang sa tanang maayong buhay. Kinahanglan nga mahimong hingpit kita isip katawan sa Dios. Kini nga kalibutan usa ka eskwelahan gikan kita sa Dios. Nagtubok kita nga maayo ini eskwelahan sa kalibutan ug dayon mobalik kita ngadto sa Dios. Ang pagbalik ngadto sa Dios gitawag sa sutyon. Ang pagtawag pauli ngadto sa panimalay sa langit. Kung mahuman na nato ang pagkat-on sa tanan diha sa eskwelahan sama sa pagtuon sa ibabaw sa bukid kaniadto, unsa may mahitabo kung mahuman na kita? Karon mahimo na kang manaog sa bukid. Kung nakat-on na kami sa tanan, ipaubos na kami sumala sa kasulatan ang pagkanaog gikan sa bukid mao kitawag nato sa sutyon, kitawag ngadto sa panimalay sa langit. Gikan kita sa Dios, nakat-on dinhi nahimong hingpit si katawhan sa Dios ug dayon mobalik ngadto kaniya. Kini kalibutan na usa ka eskwelahan kinahanglan nga mahimong katawhan kita sa Dios. Sama sa atong nasud-ang awit, katawhan sa Korea. Sa Korea mapabiling matinhod anon sa walay katapusan. Daghang kaayo mga tawo nga nagapuy sa Korea na dili tinuod nga Koreano diha sa ilang kasing-kasing. Kini mao ang akong pihold nga panghunahuna. Mahimong adunay nga espiya ug daghan nga dili nga lungsuranon. Walay katungod sa pagboto. Nagpuyo uban sa mga ideya na nagtabang ka sa kaaway. Busa sa mga nga usa ka tawo kinahanglan mahimong hingpit nga lungsuranon sa Korea. Kinahanglan usab kitang mahimong hingpit nga tawhan sa Dios. Ug usa pa ka butang kini nga kalibutan na usa ka dapit sa gubat, usahay kung mag-consil ko sa mga tawo, mangutana sila kung adunay Dios nganong gubot kaayo kini nga kalibutan. Ug nganong dili gayud matapos sa mga gubat tungod kay wala nila kini masabti. Adunay mga gubat sa kalibutan dili tungod kay wala Dios, kun dili tungod kay adunay Dios. Kung asa adunay kahayag ana ay kanunay ang anino niini nga kalibutan. Dili maligay ang pagpanagbangi, adunay gera tali sa Dios ug sa sayawa. Ang kahigbisog tali sa maayo og dautan sukad pa kaniadto. Syempre ang resulta gitakdan na. Ang yawa itambog ngadto sa impierno ug ang tanan nga mipahilayo gikan sa Dios moadto sa impierno uban kaniya. Ang katapusang kadaugan iya lamang sa Dios. Iyang gitakda kini ug iyang gipahilihok ang tanang butang padulong niini. Ang kamatuoran nga adunay pulong nga kadaugan nagpasabot nga kita karon ana sa usa ka gera. Nagpasabot kini nga adunay gera. Tungod kay adunay gera kinihanglan ang kadaugan dili tungod kay walay Dios mao ang adunay gera. Ang kalibutan usa ka dapit sa gera. Din nahitabo ang espirituwal nga pagigera sa Exodus chapter 14. Makita nato ang pananaw sa mga Israelita na nagpuyo sa kabing gawan. Human sila nagigawas gikan sa Ehipto usa ka tapusan misulod sa yuta sa kana nga panaw usa ka panghitabo nga nagsilbing hulagway sa buhat sa Dios nga iyang gituman sa kasaysayan alang sa tibuok katawhan ang pagkaulipon sa mga Israelita sa Ehipto. Ang Ehipto nagrepresentar sa kalibutan ug ang paraon nga hari sa Ehipto representar sa yawa nga pangulo sa kalibutan. Busa kitang mga tawo nagpuyo kita ubos sa gawom sa yawa sama sa mga Israelita nga nagsilbi isip mga ulipon sa Ehipto tungod kay naluoy ang Dios kanila. Iyang gipadala si Moses aron luwason sila kana nga Moises
Sama kang Hesus, busa na dawat nato ang kaluwasan pinaagi kang Hesus. Busa migawa sila gikan sa Ehipto. Ang Exodo nga nagpasabot nga nahimulag na sila gikan sa kalibutan, gihimulag sila og mitabok sila sa pulang dagat. Ang pagtabok sa pulang dagat sama sa naisulat sa unang Korinto kapitulo 10 nagtumong sa pagdawat sa bautismo, nagpasabot kini sa pagputol sa relasyon sa kalibutan. Namatay na ako uban kag Kristo ug makinabuhi ako isip usa ka tawo sa Dios. Mao kini ang pagkinabuhi sa usa ka bag-ong kinabuhi. Apan kini mao ang kamingawan usa ka kamingawan nga puno sa makahilong mga bitin, mga tanga ug daghang mga kapiligrohan sa palibot. Didto nagsugod ang ilang bag-ong kinabuhi. Dili kalimod nga lisod kadto nga kinabuhi. Apan usa ka tinghalingan butang ang gisulti sa Dios mahitungod sa ilang panahon sa kamingawan sa Deuteronomio kapitulo 8 bersikulo 4, ang imong bisti wala gayon madaan sa ibabaw mo ni hubag ang tiil mo sulod sa kapatan ka tuig. Hingpit silang gipanalipdan sa Dios. Dili ikalimod nga kining kamingawan nga puno sa daghang mga kapaligrohan sa atong palibot ug sama sa atong kasulatan karon adunay gera. Panbisan taliwala niini kita gipanalipdan ug gihatagan og kada ugan. Kitugutan niya kitang masinatik ana ug wala pa matapos kini nga gera. Matapos kini sa ikaduhang pag-ani ni Jesus, bisan karon ana kita sa taliwala sa gera. Busa kita nga seryoso nga nakasabot niini nga kamatuoran nga kini usa ka gera. Kinahanglan makasabot sa konsepto sa Jehovah Nisi, ang Ginoo mao ang akong bandila sa gera. Ang bandila mao ang nagsilbing kini nga simbolo sa usa ka grupo. Sa matag higayon, mulihok ang bandila. Kinahanglan mosunod ang grupo niini. Tingali na ibalo kaayo niini ang bisan kinsa na nakaserbisyo sa militar sa pagsulod nimo niini. Masulob ka og simbolo sa imong abanga. Kinahanglan klaro nga nahibalo ka kung unsay sangay, unsay division ug unsay grupang imong giapilan. Kung wala ka kahibalo niini usa ka sundalo ka nga mikalagyo sa panahon sa gera, ang usa ka sundalo mikalagyo pusilon dayon kung makita siya tungod kay kini usa ka pagsupak. Ang iyon nga tawo sa walay katuyuan o bili kinahanglan nga may balo ka kung asa ka naisakop o kinahanglan nga mulihok ka nga mosunod sa bandila. Gusto nimo kini o dili? Ang kinabuhing Kristiyohan usa ka butang nga hilabihan ka importante. Dili kini usa ka butang nga mahimo ning pulion kung buhaton ba nimo dili. Nagduwa ako og nabalaka kung unsa ang mahimong reaksyon sa mga bag-ong naluwas kung makadungog sila mahitungod sa gera nga sama niini apan palihog. Dawata lang ang kini kutob sa inyong pagkasabot. Nagpabiling kalaro nga ang kalibutan usa ka dapit sa espiritual nga gera. Adunay panagsangka, kinahanglan nga mosunod kita kung asa naglihok ang bandila. Sapagkat tinuod samtang nagkinabuhi sa kinabuhi Kristohanon, adunay isa ka partipal nga panghunahuna nga kinahanglan ana sa usa ka Kristohanon. Mahimo kini tawagon sa usa ka pahayag nga espiritu sa usa ka sundalo, usa ka panghunahuna sa militar. Ingon niini ka seryoso ug importante atong hunahunahon ug dungan ang Dios nga mao si Jehovah Nisi. Gawa sa Jehovah Nisi aduna usab ang ngalan nga Jehovah Shammah. Sa Ezekiel kapitulo 48 bersikulo 35 nagpasabot kini Jehovah ana adiha samtang nagkinabuhi kita sa kinabuhi sa pagtuo. Daghan mga kalisdanan agi kita sa laing klase sa mga kahimtang ug tinuod nga nagpadayon kita sa pagtuo sa saad sa Dios ug nagulat uban ang paglaom apan mahimo gyapon kita mangutana sa atong mga kasing-kasing. Tumanon bagyod kini sa Ginoo, mahimong magsugod ang atong kabalaka. Usahay tungod kay daw hinay ang pag-abot sa paglaom. Tingali maluya kita apan kinahanglan natong hinumduman kini si Jehovah ana adiha. Sigurado nga siya ana adito. Busa sama sa giingon sa Ezekiel 48:35. Jehovah Shammah, si Jehovah ana adiha. Sa tumoy dalan nga kini ang atong Ginoo ana didto. Sa tumoy sa dalan nga atong gilaktan. Sigurado nga ana didto ang Ginoo. Maong magpadayon kita hangtod sa katapusan. Ayaw paghunong, ayaw pagsurrender ug samtang nagpadayon kita sa atong kinabuhi sa pagtuo. Kung moagi kita sa nagkalaing-laing matang sa mga kalisdanan, ang Ginoo naghatag kanato og kalinga. Nakadungog na ba kamo sa Jehovah Shalom sa mga manghukom sa kapitulo 6:24 ang Ginoo mao ang kalinaw. Kini nga kalinaw importante kayo kung atong ipasabot kini nga kalinaw sa pisikal na termino. Sama kini sa pisikal na kahimsog kanunay nga moingon ang mga tawo kung mawad-on ang kahimsog ang usa ka tawo mawala ka na kaniya ang tanan sapagkat tinuod adunay dili mahihap mga kaagaw naglibot kanato niining kalibutan na bisan dili nato sila makita apan adunay gahom nga makahimo sa pagpahawa niini nga mga kaagaw gitawag nato kini nga natural nga abilidad sa lawas sa pag-ayo sa kaugalingon o immune system mao kana ang kahimsog ang himsog nga tawo makahimo sa pag tungod kay bisan adunay nga kagaw dili siya makasakit mao kini ang gahom
sa kahimsog na espiritual na mga kahimsog mao ang kalinaw. Sa Kolosas Kapitulo 3 versikulo 15 ug ang pakigdait ni Kristo pareha sa inyong mga kasing-kasing ang mga nakasinati na sa kahulugan sa Jehovah Shalom maningkamot nga napadayon kini nga kalinaw. O padayon nato kini nga kalinaw ang mga kalisdanan dili na ingon niya ang kabutan. Daghang matang kalisdanan lakip na ang mga kalisdanan sulod sa pamilya. Aduna usab mga kalisdanan sa atong kinabuhi sa pagtuo. Usay bisan ang mga tawo nga atong gisaligan may magbudhi kanato. Nagkalain ng klase sa mga kalisdanan pero taliwalan ining tanan si Jehovah Shalom ang Ginoo mao nagapadayon sa kalinaw diha sa atong kasing-kasing sa Isaías Kapitulo 26:3 pagabantayan mo siya diha sa pakigdait nga hingpit kasang hunahuna sa kanunay ana kanimo kung klaro nato nasabtan ang Jehovah Shalom ang atong mga kasing-kasing dili mahulog ngadto sa pagkaluya ug pagkawalay ng paglaom. Adunay usab Jehovah Rapha ang Ginoo nga nagaayo gihimo niya nga matamis ang pait nga tubig ug giayo niya ang mga nagantos sa Exodus Kapitulo 15 versikulo 26 kay ako mao si Jehovah nga mag-aayo kanimo mao kini ang Jehovah Rapha. Aduna sa Jehovah Chikin usa ka ngalan nga dili kayo kanunay gamiton syempre dili kini Koreanong pulong. Unsa man ang kahulugan sa Chikin Jeremias 23:6 ang Jehovah ang among pagkamatarong. Ang Ginoo lamang ang atong pagkamatarong sa dihang moatabang ng matug-as sa kamatayon. Ang tanan mobalik ngadto sa abog ang tanan nga butang mahimong walay pulos. Bisan ang ilang mga ngalan malimtan ug ang tanan nga ilang gibiyaan mawala usab apan adoy nga usa lamang kabutang nga mapabilin hangtod sa anturan. Kini mao ang Emmanuel sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 23 ang Dios kauban nato. Ang Dios lamang sa Jeremias 23:6 ang atong pagkamatarong ang Ginoo mao ang akong pagkamatarong. Kung kini ang kamatuoran klaro nga nang nakagabot sa atong mga kasing-kasing mao kanang kahulugan sa Jehovah Kino. Ang Ginoo mao ang akong pagkamatarong na usab si Jehovah sabot. Ang kahulugan ini mao ang Ginoo sa mga panon. Ang Ginoo sa tanang mga panon, ang Ginoo sa mga panon. Kini usa ka butang nga kinahanglan ninyong mahibaluan pinaagi sa inyong kaugalingong kasinatian. Ang kadaugan iya sa Ginoo sa Salmo Kapitulo 46:7 si Jehovah sa mga panon nagauban kanato. Busa bisan og daw wala kitay bisan unsa kung ang Dios tinuod nga ana uban kanako. Mahimo nako kini option ka sa Diyos atubangan nako. Aglagon kaniya mahimo kitang magpadayon sa ingon ini nga paagi uban sa ang kaisog. Uban sa Jehovah Nisi o Jehovah Sabot nga nagpasabot nga Ginoo panon. Ang Ginoo sa mga panon daghan kaayo mga Diyos-Diyosan sa kalibutan. Pananglitan si Aris nga giila isip si Diyos sa gubat pan sila sa mga Diyos-Diyosan lamang. Ang tinud lamang nga Diyos mao ang Ginoo sa mga panon. Kung tinaw nato kining usabtan gusto og lig-on kitang makapuyo sa atong kinabuhi sa pagtuo. Dagan pausab og laing nga ngalan sa Dios sa bisan unsang sitwasyon ang makinaya sa Dios nga atong nailhan pinaagi sa atong mga kasinatian adunay dakong epekto sa atong kinabuhi sa pagtuo. Kinahanglan nimong kini mahibalan ang hinumduman. Kinahanglan kitang mahimong hingpit ingon nga katawan o kasundalohan sa Dios ang basahon sa mga numero sa Biblia. Nagsunod human sa Exodo, nahibalo ba kamo unsa ang katuyuan sa basahan sa mga numeros? Ang mga numeros Kapitulo 1 versikulo 1-4 ug misulti si Jehovah kang Moises dito sa kamingawan sa Sinai sulod sa balong-balong nga pagatiguman sa nauna nga adlaw sa bulan nga ikaduha sa ikaduha ka tuig tapos sa ilang paggikan sa yuta sa Ehipto nga nagaingon magkuha kamo og padon sa tibok nga katilingban sa mga anak sa Israel. Pinaagi sa ilang mga panimalay, pinaagi sa mga balay sa ilang mga amahan, sumala sa gidaghanon sa mga ngalan, ang tagasatag sa kalalaki, pinaagi sa mga ulo nila. Kot sa kaluhaan, si katuig ang panuigon nga og ngadto sa itaas ang tanan nga makahimo sa pag-adto sa pangugubat sa Israel. Ikaw og siya aron mag-isip kanila, pinaagi sa ilang mga panon ug uban kaninyo mo sa katawo gikan sa tagasatag sa kabayan tagasatag sa pangulo sa balay sa iyang amahan. Adunay mga tawo nga mga utana, hitungod ba unsa ang basahon sa mga numero ug sa pagbugal-bugal mo ingon sila. Hitungod kini sa paglang may Mr. Numero adunay nga mga tawo nga ingon niana ang ilang gisulti apan wala maglaag-lag si Mr. Numero. Basahon nag-record kung iyon siya pagkahimong katawhan sa Dios ang mga Israelita didto sa kamingawan ug labi na kung giyon sila pagkaporma
Yun, nga kasundaluhan sa Dios sa sinugdan ang katawan sa Israel o sa lamang sa kagubot nga panon sa mga tawo apan kadtong gubot nga panon ay mo tinuod nga kasundaluhan sa Dios tungod kay tinuod nga uban nila ang Dios nahitabo ang malagro og bisang paugdagan sila mga gubat sama sa ato makita sa mga bersikulo karong adlaw wala buhata sa Dios ang tanan alang kanila gisugo sila sa Dios mga makig-away pipili si Josue og mga lalaki og may padulong aron makipag away kinahanglan usab kitang makig-away gibansay niya kita uban nato ang Dios ug hatagan niya kita og kadaugan kung makig-away kita mao kini ang proseso kung atong hunahunahon ang mga prinsipyo sa kinabuhi Kristiyanon daghan adunay ingon niini nga tapulan nga paagi sa paghunahuna og sayop nga pagsabot nahibalo ang Dios sa tanan busa sabtan niya ang tanan nakong kahimtan busa siya na ang bahala sa tanan alang kanako ang yon ini nga panghunahuna gikan sa Yawa. Basahan ninyo pag-ayong Biblia, untinod gayud ang nagkinabuhi sumala niini. Makita nimo nga dili ingon niya na ang Dios nakaingon sa lihok sa Salmo kapitulo 32:8 ug igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong paggalakdan. Nagaingon siya kanato, nga buhaton nato kini. Ikaw ang kinahanglan mo, buhat kini. Ikaw mismo ang kinahanglan mo mulihok sa Mateo kapitulo 7, bersikulo 7, pangayo kamo ug kamo paghahatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug kamo pag-aabilabhan, makig-away ka ug daugon ka, bisan unsa ang angay nimong buhaton, buhata kini. Bisan walay tay buhaton, mingon kita, Diyos ko, ikaw na lang ang bahala sa tanan alang kalako. Mapakyas ka 100% sa pagkatinuod, gihatag lamang sa Dios. Ngadto sa mong tawo ang iyang gusto. Unsa man gayud ang kahulugan kung moingon kita, ikaw ang naang bahala alang kanako kung matid-anan natong susihon ang atong makasing-kasing ang tinuod nga pahulugan ini mao dili nako kinahanglan kung gusto nimo kining buhatan buhata kung dili nimo gusto ayaw mao kana klase kasing-kasing nga ana sa luyo sa mga pulong ikaw na ang bahala para kanako nahibalo ang Dios sa maong kasing-kasing mo di ay dili nimo kini kinahanglan busa ihatag ko kanimo mismo ang butang nga imong giingon nga dili nimo kinahanglan tugutang kini sumala sa imo sa nagpabili lamang sila sa kahimtang nga dili nila kini kinahanglan gidi kay nahanglan sa Biblia ang pagtuo kay madawat nato ang kaluwasan kung mutuo kita ang dili pagtuo na pasabot nga dili nako kini kinahanglan busa gitugutan sa Dios ang maong tawo sumala sa iyong gusto mao nga katapusan dili madawat sa mga tao ang kaluwasan dili tungod kay dili siya gustong luwason sa Dios kun dili tungod kay siya mismo ang dili gusto niya sa Mateo kapitulo 23:37 ug wala ka mobuot ihatag ko kanimo ang imong gusto sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 29 sumala sa imong pagtuo mao ang pagbuhaton kaninyo mao ang kini ang pagtuo dili nato angayan kinabuhi ang atong pagtuo nga dili bugos ang atong kasing-kasing kini kalibutan na usa ka eskwelahan ug usab kini kadapit sa gubat samtang atong tanawon ang mga bersikulo karong adlaw gikan sa pananaw usa kadapit sa gubat daghan kita makatunan nga importante nga mga leksyon sa Exodo 17 bersikulo 8 ug mianaha si Amalek og nag-awa sa Israel dito sa Pidip kalit lang misugod ang gubat sa wala pa niini sa Exodus migawas ang Israel gikan sa Ehipto ug bitawok sa pulang dagat nasaksiyan nila ang talagsaong milagro sa pagbahin sa pulang dagat human nila masinati ang maong dakong milagro. Ipadayon pa sila sa ilang paglakaw apod sa dihang nahutdan sila og tubig. Nagsugod sila sa pagbagulbol sa pagpangayos og tubig busa gipagawas sa Dios ang tubig gikan sa bato. Naghunahuna sila. Aduna nakitay tubig karon. Mabuhi na kita apat kailit lang bisan dili nila kani gusto gisulong sila sa mga Amalek tumusugod ang gubat gusto man nimo o dili mapil ka na ini mao kana hinungdan ano makahadlok ang gubat mahimo ang moingon dili pa ako andam apan mao nakana ang imong kahimtang ang kaaway kalit lang musulong magluhulat ba sila hangtod nga maandan kauna sa dili pa sila musulong dili hinuna musulong sila sa panahon nga dili pa kaandam tinuod gayud samtang mga tawo karon nagaingon nga gusto nila og kalinaw maayo gayud ang tinguha o kalinaw. Siyempre, usa-usab kana kabutang nga akong gusto o gusto usab sa tanan. Apan adunay mga tawo nga nagtuo sa ideya nga dili na kinahanglan mangamdam. Siyempre, kung nagpaka-aron, ingon sila nga wala sila mangamdam, atubangan niya sa uban ang samtang kusog di ay sila mangamdam sa tago. Dahil na kana nga istorya. Apan tinudula gayud sila mangamdam samtang nagtan-aw ko sa pamtalan ni adtong miaging adlaw nakasinati ko og dakong kasubo human ako mabasa ang usa ka dili katuhanan ng talagsaong artikulo nagaingon nga gisugo sa usa ka commander ang mga sundalo nga mosulod sa GP sa guard post nga nagdala og pusil nga walay bala sa klase na tawo amo niana aduna bagay ingon niana ang commander kinahanglan niya kini makita mismo ang guard post na mahibaluan niya kung mosulod ba siya mismo sa GP nga nagkupot og pusil nga walay bala sama ra sa pagsulti kanila nga mamatay na lang sila samtang mas gitimuhan nimo ang kalinaw mas kinahanglan kang mangandam apan bisan unsa pa ang mahitabo
kumusiglab na ang gubat, wala kay mahimo kun dili mosulod sa tilawan sa kagubot sa gubat gikan sa panan-aw sa Israel. Siguradong dako katingala kini alang kanila kay miabot kini nga walay pasidaan. Dili sila mga tawo nga nakasinati og pagbansay sa militar. Ang ilang kanan niya gigibuhat mao ang pagpasan og mga bato ug pag-alagad ni ingon nga mga ulipon apan kalit lang musiglab ang gubat. Siguradong taranta gayud sila pag-ayo. Samtang nagkagubot sila ug nanagan mingon si Moses, "Josue, gawas ka." Busa mi gawas usab si Josue. Apan bisan wala sila mahibalo kung unsaon paghanay sa mga tawo sa akong hunahuna, diretso lang siya migawas og misulo nga wala na mahunahuna pagayo. Karon samtang nag-atake ang mga Amalikton, tingali gipo nila sila samtang nagkagubot sila sa pagdagat. Sakto ba? Ug samtang gibuhat nila kana unsa man ang kanunay ana sa ilang mga kasing-kasing. Sigurado nga tabangan ta sa Dios. Tingali miiling sila ug tinuod gayud nakatakas ang mga kamot ni Moses. Busa tingali nagaingon sila, gipataas niya ang iyang mga kamot, makadaog kita. Busa maisugod ni silang nanalipod ug nakig-away sa tibok nilang kusog. Apan bisan nakig-away sila dili kini sayon nga buhaton. Kasagaran ko masugod ang gubat kani adto ang nanulong nga bahay kinahanglan og kusog nga labaw sa upat ka pilo. Sakto ba? Adunay mga higayon nga tingali kinahanglan pa og napulo ka pilo o usa ka gastos ka pilo. Ag pagdepensa usa ka dakong bitha tungod kay kinahanglan lamang imong punghan ang kaaway. Apan ining kahimtanga kalit nga gipaubos ni Moises ang iyang mga kamot unsa man kini. Dili ba kita mga matay ni ining kahimtanga? Apan sandayang tan-aw siya usag gipataas na usab niya ang iyang mga kamot. Mahimo nato kini. Sama niini padayon sila nakadawat og pagbansay sa gubat. Tinuod og praktikal nga pagbansay sa gubat. Sa ulahi, nasabtan nila mga mapildi sila kung ipaubos ni Moises ang iyang mga kamot. Busa ginitan nila ni Aaron o Hur nga mga kauban ni Moises ang iyang mga kamot sa duha kilid. Igunitan nila kini hangtod sa katapusan. Sa katapusan nakadaog sila. Pagpasabot kini nga malampuson nilang depensa ng ilang nasod, dili kini nagkasabot nga gilaglag nila ang ilang mga kaaway kun dili na ugan nila sila mao kini ang unang gubat nga giatubangan sa Israel. Apan giingon sa Dios ang kabahin niini sa Exodus kapitulo 17:14. Isulat kini nga usa ka handumanon diha sa usa ka basahon ug sublion mo pagsaysay sa mga idolong ni Josue ug hinumdumi ninyo si Amalek. Pagapa ang 1,000 kamo ni Amalek gikan sa usa ka henerasyon hangtod sa musugod ang tribo nga kinahanglan ninyong daugon gikan sa usa ka henerasyon hangtod sa musunod mao si Amalek. Panason ko gayud ang handumanon ni Amalek sa ilalom sa langit. Kinahanglan natong hinumdumanan nga adunay usa ka espirituhanon nga gubat sa atong pananaw sa pagtuo o kinahanglan natong hinumduman nga adunay mga pwersa sa kana nga pananaw nga naghatag kita atong pananaw sa pagtuo. Naghisgot ang Biblia sa duha ka mga nasod, ang Amalek ug ang mga Pilistihanon. Syempre gawas niini sa kasaysayan, ang nasod nga gitawag sa Assyria misulong usab og sa katapusan ng Babilya o Assyria. May atake usab apan kana ang mga mahitabo sa kasaysayan o ang tinuod nga espirituhanon. Eleksyon nagsalig kang Amalek ug sa mga Pilistihanon. Sa mga balasahon ni Samuel sa Saul ug David, yulagway nga mga pananglitan alang sa tanan naton nga Kristiyanon. Ug silang duha adunay away sa mga kaaway. Kang Amalek ug sa Pilistihanon. Didto si Saul natala aron mapakyas sa duha nga gubat batok si Amalek ug sa Pilistihanon. Nangurog siya sa away batok sa mga Pilistihanon ug sa diha nga kinahanglan niya nga matuman ang sugo nga hingpit nga lagon ang mga Amalekta. Wala na kini buhata tungod sa iyang kaugalingon nga gipanghuna-huna sa katapusan gilaglag sa Dios si Saul. Sa laing bahin gidugmok ni David ang ulo ni Goliath sa gubat kontra sa mga Pilistihanon ug bidaog niya nakabot niya ang usa ka daugan nga ingon posible ug sa katapusan gigukod niya hangtod sa katapusan ang mga Amalekita nga misulong sa iyang kampo sa Siklag. Sa katapusan gibuntog niya si Amalek ug nabawi ang tanan. Ang midaog sa pareho nga gubat mao si David. Mingon nga si David usa ka ingan sa tawo nga midaog sa laing-laing mga Kristiyano ug si Saul usa ka pananglitan sa pildihong tawo. Kitang tanan usa ka rianong pagkasaserdote sa unang Pedro kapitulo 2:9 kadtong mga naluwas na sila bisan pa mahimo nga adunay mga Kristiyano nakig-away ug mudog sa espirituhanon nga makigubat ug adunay mga Kristiyano na mapakyas. Unsa man ang ganahang ipasabot kanato sa duha ka mga nasod nga ingon mga panig-ingan ang Amalek ug ang mga Pilistihanon. Kini nga Amalek ang mahimong isipon nga ang usa ka pwersa sa atong panahon sa pagtuo nga naghagupit kanako gikan sa sulod nako. Suyod ako gikan sa suhod nako ang pwersa nga naghagit sa akong pisikal sa lawas mao kana si Amalek ug sa laing bahin kinsa ang mga Pilistihanon. Sila ang gawas niining kalibutanan. Kalibutanan nga awtoridad ilang gitawag nga lagan sa panghunahuna, di ba? Mga gihatagan og bili adunay gahom nga dili makita nga mapintas nga nahagay sa akong pagtuo. Kini ang mga Pilistihanon kinahanglan natong mabuntog
kining duha. Atong pangitaon sa Deuteronomio Kapitulo 25. Sa Deuteronomio Kapitulo 25, versikulo 17 hanggang 19. Hinumduman mo ang gibuhat si Amalek kanimo sa dalan sa paggikan ninyo sa Ehipto, nga siya misugat kanimo sa dalan ug nalaglag sa ulahi nga panon sa mga sundalo sa tanan nga mga mahuyag sa ulahi ninyo sa diha nga gigapuyan ka og gibudlay ug wala siya mahadlok sa Dios. Busa mahitabo sa diha nga si Jehova nga imong Dios makahatag na kanimo sa kapahulayan gikan sa imong makaway nga nagalibot sa yuta gihatag kanimo si Jehova nga imong Dios sa pagkapanalundon aron magapang iya niini pagpalaon mo ang handumanan ni Amalek gikan sa ilalim sa langit dili ka mahikalimot. Ang sulod sa Deuteronomio 5 versikulo 17 nagpatinaw sa sulod sa Exodo 19:8 dinhi gitudlo sa Dios ang Amalek ingon sa kawalay katapusan nga kaaway. Mahimo ba nga adunay usa ka binuhat sa kalibutan nga mosupak sa Dios sa walay katapusan? Kini nagpasabot ana gingon nga wala siya mahadlok ang Jehova. Bisan ang yawa murag nahadlok ang Jehova, busa kinsa man ang wala mahadlok sa Dios. Apan aduna gayud usa. Walay lahi ko dili ang akong unod ang mga tinguha sa unod. Wow, mao gyud kini. Tingali na hibalan na kini sa bisan kinsa na nakasinati niini. Wala kini mahadlok sa Dios. Padayon kini nga nag-atake nga walay hunong. Sa tinuod lang, pagkahuman namati sa kini nga pulong, magdesisyon ka sa imong kasing-kasing og hilom nga nagampo sa Dios sa gabi. Dili ba ang katinghad nga huna-huna kalit nga moabot? Makuyawan kang ngang gahuna-huna ko ini. Pagkahuman sa hingpit nga paghuna-huna sa una Tesalonica chapter 5 versikulo 16 hanggang managlipay kamo gihapon, managampo kamo sa walay undang magpasalamat mo tungod sa tanan. Sa Mateo 28:20 ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa Salmo sa Kapitulo 23 versikulo 1 walay magkulang kanako og magampo sa Dios. Sa kana nga kasing-kasing sa kalit mangunahuna ka sa kwarta nga imong gastuson ugma imbis managlipay kamo gihapon nahimo kini nga ma-depress kanunay. Wali undang nga pagreklamo sa tang buntang nagpayag sa kasuko. Adunay nga panahon nga kini ang mahitabo. Unsa man ang imong itsura sa dihang nag-insura ka. Ang imong nawong dili murag buhi. Kanunay ka nga dili mahimutang kung susihon nimo ang imong kasing-kasing. Kanunay adunay pagkasuko. Ngano man. Kini usa ka makaulaw ug dili komportable ka matuoran. Gibiyaan sa akong unod ang akong kaugalingon nga nagtuo sa Dios. Kano sa ka ba mituo sa Dios? Mituo ka ba? Katawan ka. Giatay ka na. O grabe. Giingon sa Efesyo Kapitulo 6 versikulo 12 kay ang atong pagdumog dili batok sa dugo ug sa unod, kundi batok sa mga punuan, batok sa mga pagbulutan, batok sa mga bubuot sa kalibutan. Niingi nga mga kahitngit, batok sa mga gamhanan nga esportohanan sa kadautan, diya sa mga kaliton. Ug kaaway usab nato ang atong unod, dili ba ang Dios? Adunay tulo ka dagkong mga kaaway. Ana ang yawa, ang kalibutan ug ulahi ang atong unod. Ilabi na ang unod kini ang pinakadako nga problema. Ang labing makahadlok nga kaaway mao ang kaaway nga labing duol kanimo, dili ba? Kini nagpalisod sa mga butang alang kanako. Wala kini mahadlok sa Dios. Ug kini hinungdanon nga kini nga ang unod miisog kini dali nga magbutang og labi ka dagko. Kalisod og grabe nga sala sa sulod nako nga walay pagduha-duha. Gihimo ninyo kini. Dili ba adunay mga panahon nga kamo makuyawan? Ngano nga ingana unsa man ang kinahanglan imong masabtan yaan ang higayuna. May atake sa Amalek bisan karon kinahanglan ninyo nga tarungon ang inyong hanay og makig-away. Kinahanglan kang makig-away. Jehova nisi nga nagpataas sa bandila sa Ginoo. Kinahanglan nimo nga tarungon ang pag-usab ang inyong hanay. Kung dili, magantos ka sa papildihan
Maglagkayod ka ang imong kinabuhi sa pagtuo mapakyas ug ang gubat bato sa plistahanon. Miatake usab ang plistahanon kanato gamit ang gahom sa kalibutan. Atong pangitaon sa unang Samuel kapitulo 17. Sa unang Samuel kapitulo 17 versikulo 43. Ug ang palistuhanon moingon kang David, pero ba ako nga ikaw mianhi kanako uban sa mga sugod kini nga palistuhanon mao si Goliath. Kini maong ginasingkit si Goliath no ang David. Sa unang Samuel sa 17 versikulo 44 ug ang palistuhanon mitunglo kang David pinaagi sa iyang mga Dios ug ang palistuhanon moingon kang David, umari ka kanako ug ihatag ko ang imong unod sa mga langgam sa mga langit ug sa mga mananap sa kapatagan. Ang bersikulo 45, unya mingon si David sa palistuhanon, ikaw mianhi kanako uban sa usa ka pinuti ug uban sa usa ka bangkaw ug uban sa usa ka salapang apan ako mianhi kanimo sa ngalan ni Jehova sa mga panon ang Dios sa mga panon sa mga kasundaluhan sa Israel nga imong ginapa namastamasan niining adlaw. Magatugyan si Jehova kanimo sa akong kamot ug ako magabunal magalunggo sa imong ulo gikan kanimo. Gihatag ko ang mga minatay sa panon sa mga palistuhanon niini adlaw ngadto sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga hilas nga mga mananap sa yuta aron nga ang tibok yuta mahibalo ang dunay usa ka Dios sa Verse 47 ug aron nga kaning tibok katingalingban ang hibalo nga si Jehova magaluwas dili pinaagi sa pinuti ug bangkaw ay ang gubat iya ni Jehova ug siya mihatag kanimo sa among kamot. Walay pahulay si sa huli sa gubat batok sa palistuhanon ang iyang kasing-kasing natunaw sa kadok sa kinahanglan nga buhaton apan si David usa ka bat-on David ug siya usa ka tawo nga kauban sa Dios iyang adlaw-adlaw nga gibuhi sa Salmo 23:1 Salmo ni David, si Jehova maong akong magbalantay walay makulang kanako Jehova rohi ug siya mismo adunay tinuod nga kasintahan magbalantay naghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga karnero wala niya pasagdi na adunay bisan usa sa mga karnero nga mawala ingon nga gigukod niya kini ug gipatay kini ingon sa kaliyon o oso sa akong nahuna si David usa ka maayo na manggubat bata pa siya apan dili lang siya usa ka bata nga nagdulal og trompo ang terder usa ka hinagiban usa ka tinuod na hinagiban karon kini sama sa usa ka sa tinuod karon mahimo nimo kini tawagon nga usa ka misal mahimo ba nimong magpagana ang misal dili kini sayon apan siya usa ka usgan nga manggugubat nga kayang mo gamit sa og hinagiban sama sa usa ka misal. Gilaglag niya sila bisan kung unsa pa ka kusog nga kasundaluhan ang maabot apan adunay usa ka interesadong pahayag dinhi sa niini nga palistuhanon siyang moingon ikaw mianhi kanako uban sa usa ka pinuti ug uban sa usa ka bangkaw apan unsa ang gipasabot sa pinuti gagmay nga mga bangkaw ug dagkong mga bangkaw kini nagtumong sa mga panggawa sa mga pwersa nga naghagit kanato mahimong kini mao ang kalibutanon nga gahom sa lapi o kalibutanon nga uso ug mga ideya ang iniining kabuangan mga uso ang naghangkit sa tuo. Kung munong isang gamay sa kini nga mga uso kung ikaw napaatras ikaw kay kanunay nga malaglag mahimong ang ubang mga tao manghuna-huna basin mamatay ko mao nga ilang gibiyaan ang ilang pato apan siya maingon apan ako mianhi kanimo sa ngalan ni Jehova sa mga panon ang Dios sa mga panon sa mga kasundaluhan sa Israel nga imong gipanamastamasan ang Dios ang imong gitamayan ug gikapulihan sa kalibutan gigamit niya ang pulong kasundaluhan kini usa ka tinuod nga kasundaluhan ang Dios sa mga panon sa mga kasundaluhan apan kining panon dili lamang nagpasabot sa pisikal nga panon ang ngalan Jehova sa mga panon kay naglangkob sa tibok nga dili nakita nga espiritual na kalibutan ang mga langiton panon ug ang mga manulunda ang Ginoong Dios ang Ginoo sa ilang gubat. Tungod nahibalo si David iinit dako ang iyang pagsalig na niya karon patay ka sa dihang gilabay na niya ang bato gamit ang iyang lambuyog namatay dahil si Goliath mo kini ang gamhanang gahom sa pagtuo ayaw hunahuna nga usa lamang kadulaan ang lambuyog hunahuna kini nga sama sa usa ka misal unsay pulos sa daghang ordinary hinagiban kung sa usa lamang ka nuclear misay kay mao man ang tanan adto gahom dili makita nga gahom sa Dios walay angay ikahadlok busa sa mga bersikulo nato karon nakita nato nga adunay gubat kung atong tan-awon pag-ayo sa atong kinabuhi sa pagtuo kinahanglan nato ang hunahuna
sa usa ka sundalo samtang nagpadayon kita ingon nga panon sa Dios panghuna-una sa usa ka sundalo. Nagamping ko sa pagsulti niini kay basin masayop ang pagsabot niini dili angay natong kalimtan ang kamautoran nga kita kay mga espiritual nga sundalo. Ang kinahanglan nato kay hustong panghuna-huna sa usa ka tawo sa pagtuo. Ang usa ka tawo walay ingon aning panghuna-huna kay gitawag nga walay panghuna-huna. Sa tanang butang kinahanglan hustong huna-huna. Kung ikaw kay tag-iya sa usa ka kumpanya, kinahanglan nimo ang huna sa usa ka tag-iya. Ang kaugmaon sa kumpanya kay nakadepende sa ingon aning panghuna-huna. Bisan sa balay, ang bana kay kinahanglan adunay panghuna isip bana. Kinahanglan adunay panghuna-huna sa isip ulo sa panimalay ug ingon usabong panghuna-huna isip asawa kung naandam ka kini di ang makakabuhat og kapamilya. Ang anak usab kay kinahanglan adunay panghuna-huna isip sa usa ka anak. Sa matag organisasyon kinahanglan ang ustong panghuna-huna sa pisikal nga termino. Ang panghuna-huna sa usa ka tawo pagtuo kay mahimong tawgon nga panghuna-huna sa usa ka sundalo. Sa espiritual nga aspeto kita kay paano sa Dios kinahanglan nato ang panghuna-huna sa usa ka espiritual nga sundalo atong tan-awon sa ikalawang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4 bersikulo 3 ug 4 bersikulo 3 magantos ka og kagul-anan uban kanako ingon sa usa ka maayong sundalo ni Kristo atong dunganon pagbasa ang verse walay bisan kinsa nga nagaalagad sa pagkasundalo nga nagapag-us sa iyang kaugalingon tungod sa mga padigayon niining kinabuhi aron siya makapahimuot niadtong nagdawat kaniya sa pagkasundalo. Kinahanglan natong magantos sa kagul-anan mga maayong sundalo ni Kristo. Sama sa mga matid-anon na nauna nato kinahanglan natong maapil sa kanon. Ang mga brothers tanan kamo kay nakaserbisyo sa militar sakto kini kay usa ka panalangin kinatamay sa mga tawo sa kalibutan ng militar apan ingon ang mga Kristiyano akong hunahuna kinahanglan gayud kamo mo serbisyo sa militar. Nisulod ko sa militar pagkahuman akong maluwas ug akong gihunahuna sa kadaghan ang kabahin sa panghunahuna sa usa ka sundalo kanito sa mga nakasulod sa military tingali nahibalo usab mo niini pero ang dili ninyo makalimtang higayat kini ba kay sa dihang ana ka mo sa basic training o sa dihang nag-assign namo sa inyong unit lahili para sa matag usa pero ka daghanan sa pinakahinumdaman nila kay ang basic training anong kinahanglan natong pagdigid-digid sa ingon nini og niana sa daghang higayat karon kay mas maayo pero kaniadto ang pagbunal kay usa ka adlaw-adlaw nga bulahaton og gihimo mi nilang hingpit nga mawala sa ustong hunahuna apan kini kay gisip nga normal murag ang ingon ining mga kagul-anan kay talagsaon na lang karon nga makita sa military training so nahigay nga nagtuod ko sa military science ug sa higayon aron mailhan ang among instructor didto nagsugod ang akong tinuod nga pagbantay isip usa ka sundalo mao gikulbaan kayo ko pagkahuman na akong pabansay ug maayo gikan sa among mga senior officer ug makabat og dakong desensyon. Ako ug ang kauban na akong sundalo kay mitindog aron abangan ang mga drills. Nisulod ang among drills ang among mga mata kay nihayag ug napuno sa tension. Gitan-aw niya kadyot og kalit siyang nangutan og usa ka pangutana. Unsa man ang hustong panghuna-huna sa usa ka sundalo? Kaniadto kung adunay moagi sa among atubangan nga mas taas kanamo kinahanglan namong isinggit dayon among ranggo ug ngalan. Apan kalit siyang nangutana kanamo kabahin sa kung unsa ang hustong panghuna sa usa ka sundalo. Adunay isang butang nga gisaulog gud namo. Nahibalo mo sa kinahanglan sa lohon sa mga sundalo. Sakto? Nasaulon niyo kini? Sakto ba mga badas sa akong hunahuna maayo nga mahinumduman kini? O adunay espesyal nga panghunahuna sa usa ka sundalo. Adunay sa usa ka libro nga gitawag sa military service ko nakasulot kini didto. Ang panghuna sa usa ka sundalo kay usa ka importanteng elemento nga magdesisyon sa kadaugan pagkapildi sa kagubat. Nagpabot kini nga ang magdesisyon kung mudaog o mapildi sa gubat kinahanglan respetuhon usa ka sundalo ang kadungganan. Nagpasabot nga kinahanglan respetuhon nga usa ka sundalo ang kadungan. Ang usa ka sundalo kay kinahanglan mabuhi ug mamatay para sa kadungganan dili mabuhi ug mamatay para sa salapi. Wala sila kinabuhi alang sa ilang galingong kaayonan. Sila kay nabuhi aron mabuhi ug para sa kadungganan. Ini ang rason kung ngano tinuod nga sundalo kay nagito sa kadungganan sa usa ka sundalo. Ilabi na mga kusgan na sama sa militar
og Israel militar kung unay moagi siyang usa ka sundalo sila kay mohatag og tahod. Ang nga nagtamay sa mga militar kay usa ka nasod hapit na maghugno. Usa ka nasod nga nagrespeto sa mga sundalo kay usa ka nasod nga magdugay. Ang unang butang kay kinahanglan respetuhon ang kadungganan ug daghan pang mga butang ang sundin ug adunay hapit 7 ka butang sa katibukan hipit nga magpagkatinud-an anon tinuod nga kaisog ug unsa pagkahuman ini pagtuo sa sigurado nga kadaugan pagpadayon sa espiritu nga dili mo surrender sa gubat ug ang halang gugma para sa nasod katawhan nga gihatag ang ilang kaugalingon kinabuhi aron makompleto ang misyon. Yun ani kini pagkasat na sa uluban ninyo kini tanan mao kini ang pangunahuna sa kasundalo. Kiniadto sa dihang mga kadete pa lamang kami adunay usa nga nag-recite ang panghunahuna sa usa ka sundalo kay usa ka elemento nga nagdesisyon sa kadaugan kuldihan sa usa ka gubat samtang nagsulti siya namino ang usa ka instructor og nagyon okay nako apan eksaktong unsa ba kini gipangutanan niya kung unsa ang tinuod nga kahulugan kini ambot niya ipasabot kay pangkahuman niya kining nadunggan kay wala gihapon niya kini masabtan wala gyud namo masabtan tinuod nga konsepto kini gipangutan niya kan gipangutana mi niya kung nasabtan bagad namo ang tinuod nga konsepto nga panghuna na sa usa ka sundalo kini sa usa ka pulo mingon sila kay ingon ni o ingon niya na unsaon ninyo kani pagti sa usa ka pulong sa inyong huna unsa ang panghuna-huna ka sundalo mingon sa pagkamatinud-anon unsa ang kadungganan ang buot pasabot sa tinuod pagkamatinud-anon wala na ko masabti unsa ang panghuna-huna sa kasundalo kinahanglan kining mugawas dan kung kalit mong tanon mingon ang usa ka lalaki og kusgan nga kasing-kasing bus mingon ang instructor hoy mga gangster bata unsa ang una sa usa ka sundalo samtayon siya sa pagpangutana kita nako nga nakaabot na siya sa usa ka tawo nga naa sa akong atubangan busa nataratar na niadtong higina akong gihunahuna ang akong isulti apan diyang gikuhit instructor ang akong kauban nga dalo nga anaa sa akong atubangan natarantar siya og nagasulti siya wala nang hunahuna sa akong hunahuna ang paghunahuna usa ka sundalo kay himong wala sa kalingong panghunahuna sa pagkatinud halos tanan siguro kay katawa sa sulod nila bisan ako kay nakuratan usab hala kining tawhanan nasulti binuang patay namin tanan karon sam kaming tanan kay tinado ang drill instructor kay nga nitango sa iyang ulo hapit na apan usbon na ang usa ka pulong buot kay wala kamong aduna ang galingon nga panahon ang buot niya sabot nga ang kinahanglan nga unahuna sa usa ka sundalo kay kababahin sa pagkabuang kundi pagkalik sa likway sa imong kaugalingong pangunaw mingon siya ana mo nga sabton ang konsepto niini sa ingon ining paagi nagbot nga isa likway namo ang among mga kaugalingong panghuna kaugalingong prinsip kaugalingong tumong og tanan nga atong ginahunas nga importante sa katilingban pasabot dili kini ang atong kaugalingong panghuna aron mapuno nato ang usa ka tasa sa bisan unsa kinahanglan nato kining kuhaon ang load kinahanglan natong kuhaon ang atong kaugalingong panghuna diha lamang porma kanata ang tinud nga panghuna usa ka sundalo ngayon gihapon nako kini bisan karon kung atong isalakway ang atong mga kaugalingong panghuna mingon sila nga ang mga naandanan nato ingon nga sibilang kay hinay-hinay nga mawala sakto ba samtang nawala ang atong mga andan ang mga importanteng butang sa usa ka sundalo kay mukma og pagkahuman ingon ang mga tawo nga karon kay mura na gyud kay tinuod nga sundalo sa dunay may tabo kanon aduna tay kaugaling panghuna-huna unsa ka kung may tabo kini kinahanglan akong malpuwasan kini karon nga nagsilya way sa apisyon kinahanglan akong mabuhi akong kinugmang asawa kay naghulat kanako sa panimalay aduna kay anak busa dili ko may mamatay kumuadto didto mamatay ko kung dahil mong hunahuna sa ingon wala mo bisan unsa mga matuman ang panghunahuna sa sundalo kay pagtuo kini ang pagtuo nga isalak mo ang imong kaugalingon ug lihok padayon wala mo ibalo kung unsay mahitaw sa dalan apan ingnan ka nga moadto busa kinahanglan kang moadto nga dalang imong pusil kinahanglan nga makabot ka sa dap nga panagtamo wala mo ibalo kung unsay mahitaw samtang kamo kay ana sa dalan mahimong ambos mo ug mahimong mahurang inyong tibuok grupo tingali usa ka duha ka sundalo na lang ang mabiling buhi wikis ka dili bisan usa duha na lang mabiling buhi kinahanglan gihapon ninyong mupayon ang ubang mga go nagulat na sa inyong abot magtapok siya pag-usab padayon sa ilang pag-abante tud kanus hanggang makabot ang kadaugan mao kan kinahanglan sa usa ka sundalo
samtang akong gipalandungan pagkasundalo adunay isutang nga akong naamgo sa akong kasing-kasing. Bisan pa ug mamatay ako, ang dila sa akong nasod magdayon gihapon sa paguyog sa hangin. Mao kay ang pagtuo nga ana kasing-kasing og espiritu sa sundalo. Kung adunay mga tanak anako karon kini ang paagi akong ipasabot. Kapin sa 20 ka tuig milabay ako na istorya nga veterano sa Kuwar. Tinakaayo siya niadtong pana. Kapin na sa 70 anos sa akong tuo tingali na siya karon. Sa dihang kasiya sa usa ka misaludo og kalit nga ilak dili na ako masabtong unsa ang iyang gibatin sa ang iyang kipas iyang kasing-kasing. Niya kayo na. Busa tang kami nagkaon. Imutanon na ako siya kung anaa sa iyang kasing samtang nakig siya niadtong panahon na naw siya kanako diretso nga mata ug pinaagi sa usala sa ginahuna-huna akong kinaugalingong natandog ang akong kasing-kasing ang akong nasod sampa og mamatay ako kinahanglan nga madaugon ang akong kinahanglan nga magayon ang pag-uyog ang la niini kinahanglan nga magpadayon kinambo ug pag nakig-away sila gamit ang tanang mahimo aron lamang maimutang ang maong bandito mo sa usa ka bungtod. Dili ba kadto Battle of the White Horse kung madto ka dito mamta apan ang sug mao at kinahanglan bagyod na madto oo madto sila ug tanan mamatay paniana nagpadayon sa ilang pag-abante terminado nga ang bandila mao ang diwa sa usa ka sundalo apan murag ning mga panahon na lamang ang mga tawo nuod nga nagpabati ingon niini nga diwa murag ang tawo nga tama nila mao nami nagdumala sa atong sundalon karon apan nahinumdon gihaw sa giingon sa bahin sa espiritu sa usa ka na ko unsa man nasod kung balibuhi og tawanan pag usa nga gi amgo ka nga ang North ug South Korea bura sa katawhan nga nag-away kita unsa man gyud ang nasod apan kung tawon nimo ang pagkapulong ang nasod jogok ang unang karakter ni ang Diyo nagpasa og katinggulungan o mga igulungan unsa mga ang taong tinuod ayot ang natawhan ang atong tinuod nga nasod ay kita sa tubag kini ang langit giingon sa Hebreo 11 andam siya ala og usa ka syudad sa bersikulo 16 nabuhi kita alang sa ngitnong ginghar Dios alang ni adtong dara syempre kinanatang ilhon ug tawron ang otoridad sa gobyerno sa atong nas kay giingon kasultan nga kinahanglan magpasakop sa nagdumala ka nato busa angay gayud na kining tumanon sulod sa atong mga kinahanglan nato pangutan-on ang atong unsa man ang akong tinuod magipakigban pamamatay ko kinahanglan magpadayon sa wagayway Jehova ni bisan pamamatay ang bandila sa Ginoo kinahanglan padayon sa pagwagayway ang abilidad sa uban sa ingon nga dito mao gayud ang uyukan sa pagkasalo karon mobalik kita ang unang bersikulo busa sa diyang mabasa ng ngalan nga Jehova ni unsa ang gising sa bandila para asa mo buhi ang gubat tibatok nga nagpahinumdum kanat nini ang kamatuoran sa mga kasing-kasing padayon sa Dios ipasulod kining kauran sa kasing-kasing ngano kay sa takdang mosulod gayud siya yuta sa Kanaan ug manggulo sakop sa mga nasod saan si Jose mao ang komander gituan siya sa Dios nga masitani kini Jehova numpa Jehova adunay pag-away kang Amalek sa kaliwatan ngadto sa katan miingon ang Dios kaniya magpadayon ubat hangtod sa katapos ayaw kalimti ka dili lang basta ang Dios ang nagpakibat para kanato galingon syempre kinibuhaton abot sa takna niya buhaton sama sa gibuhat niya Assyria nga adunay 1,085,000 kasundalo nga gipaspas niya sang kaadlaw apan diya kanunay buhaton ngun ana as nagpakig-away parehas nga paagi atong pagbuhat sa diyang mutan-aw kita sa atong bandila matang nato nga pinasabuhat sa pagluwas sa Dios sa tibuok kasaysayan kaluwasan ug sa kasayan sa ebanghelyo adunay hunong nga espanong gubat ang ibo wala gayud ipanato nga walay bayad kinahanglan adunay sa katawo nga muhatag iyang kinabuhi
Ang gubat kanunay naglakago. Kini bahin sa ang kamatayon pagkaguba kauban niini. Adunay mga biktima ug alang sa mga gisalig ka ang responsibilidad nga pasa kini sa sunod henerasyon. Ug unya pag abot sa ilang bibiya usab adunay pahayag ang katawhan. At pag gani usa ka tawo nga misulat og balak bahin niini samtang nagpaminaw ka kana nga bino nasabtam nako tingali kini ang naa sa iyang kasing. Nagpabing kanako hangtod sa espirituhan ang matag Kristohan ngay magbatan ang unahuna sa usa ka tuhanong sundalo. Kinahanglan natong mailang nga kini usa ka gubat ug lang sa usa ka sundalo. Ang sakripisyo dili isip nga ina kun dili mao gayon ang gilaman. Sama sa na hisunan sa ingon sa ni amatayon nagaw sa sulod namo apa kinabuhi sa sulod sa Tawang Korinto kapitulo 12 natural kini kamo nga nakagserbisyo sa militar na hinumdum sa linya sa aril ang akong mga suon nga lalaki baye ug ang akong pamilya sa balay ug sila nga linawon kay nagsala kanako mao ang angay buhat sundalo magbanog magpabili ang pwesto alang sa mga nga kinang Dios sa kasayan sa ebanghelyo ug alang bag-ong kalag nga was kinahanglan kitang pil ini nga wat ato ikalimot ang summer retreat pirtuhanong pakig-awon balik kita sa kapitulo 17 bersikulo Exodus kapitulo 17 bersikulo 9. Ingon si Moises, pagpili gikan ka og mga tawo mo gumala kakig-away ka kanang balik magpili sa mga lalaki og mga dubat nagtuo ang buhat sa hanglan og mga tawo magbuhat sa kabulahat dili kini mahitabo sa ugalingon walay nga mahitabo lang sa ugalingon buhat sa Dios kanunay nakip sa mga lugoon nga isaligan sa amo mga posibilidad sino ang tinusundalo. Ang matag usa kinahanglan alagad sa bisan paagi nga atong kaya. Karon ako usab alagad dinhi nasabtan nako nga luyo sa eksen daghang mga tao ang trabaho arhimo ang atong summit ug adilima ka higan sa sayong pangdam ug kita nato lain na kadtong naglagad sa team sa pasidad hala sila'y paway bisa sa panahon sa retreat mismo. Nasa unang ug ing pag-set up padayon ang bullshit adunay problema sa lang sam na ako dito sa tubag sa telepono nibati ko og guol tunta na ko nga sa mga tao nga la sa ilang kaugal sa mga butang apan sige hapon ang mga tao dili ng aircon walay tubig tinuod aron mo gana aircon kinahanglan lang mo i-press ang sa husto solusyon mao ang sa unit 1 unya sa cool. Pero gipili nila ang auto imbes nga cool. Kinahanglan nimo i-press ang cool aron mulihok ang cooling code. Adunay indoor unit 1 2 3 ug 4 o kinahanglan nimong pilion ang indoor unit 1. Apan sige lang sila bislit sa tanang button sa remote murag kabalo sila unsa ilang gibuhat. Nganuman dili kini mugana, dili gihapon mugana, dili kusog ang aga sa tubig. Gipahinayan kayud namo kini aron gamay lang ang aga sa tubig sa mga tawo. Gidesisyon kini aron maghatag og padayon ang aga sa tubig og dili kalit nga mabulwak. Apan kung gamiton ang tubig sa lain nga dapit, pwede mahinay ang pressure mo nga kinahungdan nga hinay ang agi sa tubig. Bisan pa pagkahuman sa mubo nga panahon, mubalik sa normal ang aga sa tubig, mutawag ang mga tawo kung sobra kainit ug ingon usab kung sobra katugnaw. Bisan sa pangunang auditorium ug medium hall, tugnaw sa atubangan ug init sa likod. Busa padayon ang mga tawag sa mga tawo unsa man ang buhaton nato. Adunay karatula nga nag-ingon walay disiplinadong grupo sa mga tawo. Kabalo ka unsa ang pasabot ana, di ba? Tumong sa usa ka labi ka lisod ug magubot nga hukbo, ang termino nga uhap literal nga nagpasabot og pagkatigom sa mga uwak tungod kay ang karakter nga o nagpasabot og uwak og ang gijol
tumong sa mga sundalo sa grupo. Busa ang Gijol naglarawan sa usa ka grupo sa mga uwak nga nagtigom. Ang mga uwak maalamon kung nag-inusara sila, kung imo silang obserbahan, mogamit sila og lain-laing mga galamiton og mubuhat sa tanang matang sa mga bulahaton. Apan dili sila mulihok og tarong kung makaiusa sila, ang matag usa ng hunahuna lang sa iyang kaugalingon. Busa bisa pa og kusgan tanawon ang grupo sa mga dili masunuron nga tawo. Sa higayon nga imo silang hagiton, dali ra silang mabungkag apan lahi ang espiritu sa usa ka sandalo sama sa among giingon. Dili kini bahin sa among kaugalingong panghunahuna. Nagpasabot kini nga kinahanglan nato usbon ang atong panghunahuna. Aduna usab usa ka bantog nga panultihon, ayaw pangutana unsang imong nasod, mahimo para kanimo, kun dili unsang imo para sa imong nasod. Pahayag kini sa parehas na idi. Gipili sa Dios ang mga tawo alang niini nga bulahaton. Samtang nag-alagad ko uban kanila, tinuod nga musubo ko ang akong ginabuhat lang mao ang paghatag og mga sugo. Apan sila ang kinahanglan moadto ug tanggalon ang baradong kasilyas. Ayuhon ang kisame samtang nabasa ug atubangan ang daghang ubang lisod nga mga kahimtang. Grabe kayo ang kalisod sa ilang trabaho. Sa dihang nakita nako kini tanan, sa tinuod lang nabati nako nga wala ako kahibalo unsaon nako pagtabang. Unya miatabo ko nako ang usa ka tawo ug moingon, "Pastor, aduna kay butang nga maayo kaayo nimong buhaton." Nangutan ko, "Unsa man kana?" Mingon siya, "Kung nagampo ka, lahi gyud." Napakakalma gayud sa kasing-kasing ang pagpaminaw ni mga pulong. Nakahunahon ko unsa kaha ang maayo nako, unsa kaha ang pulo sa usa ka tawo sama nako. Adunay eksperto para sa matag bulahaton sulod sa iglesia. Adunay mga maayo sa pagbukas sa baradong tubo o pag-ayos sa tanang matang sa butang ug sa electrical nga trabaho. Kung maabot ang usa ka eksperto nga tawo, bisan ang mga makina, mabalaka ug magsugod sa husto nga paglihok, tinuod kini, murag ingon sila, kinahanglan mapagbilin kung nga maayo nagalihok. Apan kung wala eksperto, madawat ang tanan. Ingon usab gusto sa Dios nga gamiton ko sa usa ka bulahaton sulod sa iglesia. Adunay mga napili nga gamiton. Ang hinungdan nga nung niingon ko ani, tungod ang matag voluntaryo o sa ka-eksperto sa maong bulahaton, maong gipili sila. Kung buhatan nato kini, matuman ang mga butang. Kita ang napili nga gamiton sama sa mga sundalo. Busa, imbis nga moingon nga naman nga ako pa, ang angay natong hunahunaon, gisalog kini kanako sa Dios kay ginikinahanglan ko ini, mao kini ang husto nga panghunahuna. Karon ligtas sa atong paunang teksto, pangita og mga tawo alang kanato og gawas pakig-away sa Amalek ang mga napili ug kadtong mga nagpadayon nga nasad nga kini bulahaton sa Dios. Pinaagi kanila nahimo ang pakig-away. Tanawa ang bersikulo 10. Ug gibuhat ni Josue sumala sa giingon kaniya ni Moises ug nakig-away kang Amalek ug si Moises ug si Aaron ug si Hur nanungo sa tumoy sa bugtod. Ug nahitabo nga sa dihang giisa ni Moises ang iyang kamot midaog ang Israel, apan sa dihang gipaubos niya ang iyang kamot bidog ang Amalek. Mao gayud kini ang punto nga kinahanglan natong hinumdaman bahin sa Jehova Nisi. Bisan pa man kung ang Dios ang nagtatuman sa iyang bulahaton, kinahanglan gayud nga may mga tawo nga mubuhat bahin sa atong kadaugan sa gubat. Kinahanglan natong hinumdamon nga kinahanglan ang pagtinabangay nakamatikod kung nga ang t-shirt sa mga voluntaryo sa summer tea may nakasulat nga dili nako mahimo apan nahimo nato, dili nako kini mahimo nga mag-inusar apan mahimo nato kini kung magkauban. Mao gid kana ang sakto sa bulahaton sa Dios. Ang pagtinabangay nahimong usa ka dakong kalig-on. Ayaw hunahuna nga gamay nga butang ang pagtinabangay. Do na gani panultihon nga many hands make light works, mahimong daw gamay nga butang lang kini. Apan kung makig-usa kita sa paglihok, dako kayo mga butang matuman. Ang matag sundalo ginatunan o ginatimbang sa ulahi ang matag sundalo makadawat kayod og pagsusis ug tungod niana. Adunay pasigdungog diha bitaw to uhay lang samtang na ako sa balay, nakadawat ko og tawag gikan sa akong anak nga naa sa serbisyo sa motor. Busa kung nakadawat gani ko og tawag gikan sa bitaw, adunay gayud kakulba. Kasagaran dili man sila motawag tungod sa maayong balita. Kasagaran matawag ra na sila kung do na nahitabong disgrasya o problema. Mao nga nangutana dayon ko sa akong unsay nahitabo. Apan sa kalit lang hilban man ka sa kalipay ang tono sa iyang tingog. Nagaingon ang akong anak, "Ako, pa, naboy kay kaliwat nga namatay wala sa pamilya nato sa Korea War." Ito ba niya? "Wala man." "Ay, taod na di ay akong tiyo igsuon kadto kong amahan." Ging na ko siya. "Nabating ako gikan sa imong nga sa dihang ikaw na siya tuig sa kolehiyo." Misulod siya sa gubat. Isip ko sa estudyante,
nga sundalo ug sukad niadto nga siya nga nawa tungod sa sakripisyo sa tiyo gihatagan og bakasyon ang akong anak gani dili niya direktang tiyo ug dili man usab tong regular nga sundalo apan pagkaon ug pasa sa record nga nawala kini sa panahubat gihatagan akong anak ug usa ka sa nga bakasyon nakahuna-huna ko nindot gayud ang nasod ang atong nasod ug maayo na kaayo ang serbisyo sa atong milar walay bisan unsa nga mawad-on og bili bisan ang gamay nga mga butang kinahumduman og dibalusan dili ba kauban man kita sa panon sa Dios sa ulahi ang tanan mo isulat gayud diha sa basahon sa panumduman sa Dios adunay hukuman ang Dios sa ikalawang Korinto kapitulo 5 gihatagan kini ngalan nga hukuman ni Kristo diha niana ang tanan gipadayag og ang matag usa makadawat og ti sumala sa iyang buhat adto sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 16 basahon nato kini nga makag-usa unya ang may kahadlok kang Jehova nagsilti ang usa ug si Jehova namati og nagpatalinghog og ang usa ka basahon og hang duman gisulat sa atubangan niya alang kanila nga may kahadlok ang Jehova og nga nagpalandog sa iyang ngalan adunay basahon sa atubangan sa Ginoo alang mga wala maluwas ilay talaan sa ilang mga sala og kana ang kaayo ang alang kanila alang sa mga naluwas dili ang basahon sa mga sala ang importante kanato kundi ang basahon sa panunduman ang basahon sa panunduman sa atubangan sa Ginoo maong basahon di nakatala ang tanang mga bulahaton alang sa ebanghelyo kung tan-awon ang kasaysayan sa tuwo hangtod karon matawag kini nga kasaysayan sa mga gubat sa diana nga gubat nga espirituhanon ang kasaysayan sa ebanghelyo ug kaluwasan ang mga kinabuhi sa mga matuod nga tawo nga kinabuhi sa matag henerasyon nakasulat kini usab ang kasaysayan sa iglesia. Ang kasaysayan sa ebanghelyo nakadugtong sa iglesia sa tanang panahon. Paglabay sa mga 2000 katuig, ang bulatonon sa ebanghelyo napadayag dito sa Korea. Usa ka gamay nga nasod sa layong sidlakanan, dinhi nagsugod ang atong life mission sa kini nga kasaysayan ang mga sundalo sa ebanghelyo nga mosalmot matag tuig gipadayag sila. Gayud may hinumduman og pagatihan sa kini nga kinalibutan bisan kun ang bisan kinsa nga tawo pabuhat og dagkong butang alang sa iyang nasod nga magwa ramon gihapon dili gani mahatag og pagtagot kana nga mga katuman apang kita mga hukbo sa Dios sigurado magwalampusan ang hukbo sa Dios ug kita sigurado usab na pag-asihon sumala sa atong mga nabuhat ubalik kita sa atong iasoy nga teksto mao nga nakasulat dinhi nga kini himon nga usa ka panumduman sa Exodo kapitulo 10 bersikulo 13 ug ilaglag ni Josue si Amalek ug ang iyang tawhonan sa silab sa Inuti og si Jehova miingon kang Moses isulat kini nga kahanumduman diha sa kabasahon ug siblimo sa pagsaysay sa igdulunghog ni Jose sa nga panasa ug gayud ang hanumduman ni Amalek sa ilalim sa langit silang mga nakik-away batok sa Ginoo sigurado gayud nga mamatay ug mawala ang hipit nga kadaugan mo ang matuman diha sa gingharian sa Dios sila mga nakaagasupak aniya hingpit nga panahagom ang mga gahom karon nga gamhanan kayo ayo ang tanang pisikal niya nagsama kanako ug ang mga butang naghatag og kalisdanon diyan sa gawas ang tanan mawalagay sa Exodus sa bersikulo 15-16 ug si Moses nagpadug og isa ka halaran ug iyang gihanglan kini Jehova nisi ug mingon siya Jehova nanumpa si Jehova adunay papakig-away kang Amalek gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan hangtod karon siya padayon nga nakig-away mao nga ang ngalang Jehova nisi nagkahulugan nga ang Ginoo ang akong bandila kita mga kubo sa Dios bisag asa mo to ang kubo sa Dios ang bandila magauban gayud niini sa dihang naglakaw ang mga Israelita pagkahuman sa Exodo ang halinghiging panganod sa alawan ug ang haliging kalayo sa gabi mao ang ilang bandila bisag asa mo adto ang haligi sila mosunod atong nawon ang usa pa ka tapos ang basahon sa Exodo kapitulo 40 kini na ang katapusang bahin ang taon sa Exodo na nataw sa paglihok sa bandila sa Ginoo basahon nato sa mga bersikulo 36 hangtod 38 ug sa gibayaw ng tabernakulo ang mga anak Israel nagpadayon sa tanan nila nga panaw apan kung ang panganod wala pagbayawa man wala magpadayon sa panaw hangtod sa adlaw nga kini gibayaw kay ang panganod ni Jehova diha sa adlaw sa babaw sa tabernakulo ug ang kalayo diha niini sa kagabinhon nga makita sa tibuok nga bayi sa Israel sulod sa tanan nila nga pagpanaw sakto gayud sa tibok nila nga paglaw pagdulunhon sa Kanaan ang bandila sa Ginoo padayon nga naglihok
Ang haliging panganod ug ang haliging kalayo mao ang ilang bandila ug kinahanglan gayud nila kining sundon. Sila mga wala misunod daog tanan sa mga Amerikano. Mao usab kana kita kinahanglan kitang mosunod nga dili ug magpadayon sa pag-uswag nga nagahinumdum nga kita mga sundalo sa Ginoo. Usa ako sa sakop sa hukbo sa Dios. Usa pinaagi sa ingon yan nga hunahuna sa usa ka sundalo unta magpabiling kitang matid-anon nga mopadayon sa atong hangtod sa adlaw sa kadaungag. Magampot among Ginoo, daghang salamat sa luwas kanamo sa pagtukod kanamo bisan man dili kami tinud nga paigo ingon nga tako sa imong gingharian bisan pa man kami kay maluya kami kinasing-kasing. Pasalamat nga kami kay imong gihimo nga imong paanon para sa bulaton sa imong ebanghelyo. Kami kay huyang ug walay kusog apan ikaw nagaingon niya imo kaming gamiton mao nga nagatinga kami nga moapil sa imong panahon matud-an kami nagpuo sa kining sa retreat nga usa ka isprahatong gubat din ang imong buhat gihimo karon. Marikod unta isip say sa imong kadaugan alang sa iniining katuyuan palihog uban mo ang among evangelista nga nagpapahayag sa imong pulong ug ang mga balaan nga kauban nga nagtatrabaho og nagampo nga matud-anong luyo iniining buhat hinaot nga siyang tanan pagapanalangin aron sila lakip isa ka hinungdanan panumduman sa kasaysayan sa imong kadaugan palihog sa hinggit imong ipahayag ang imong bubuton nining higayuna kinutuig namo ang tanan sa grasya ug sa kamot nga nagigay sa Espiritu Santo ug sa atong maluluong nga ubon sa busog nga pagpapasalamat ning among ampo sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen.